Reset! Reset! Feel man dyan ako nung kotang-kota na kay ko aning mga tagay. Uy, kapoy naman ko. Kabibo ba, laban mo, oy. Palihog lang, laban mo, oy. Palihog lang, laban mo, oy. Mga day nakaroon na ako sa Ayala kay naka-decision ko nga mopalit ko bagong microphone para sa akong cam kay feel na ko na dyan unnecessary noise ani nga akong microphone kung makadungog man lang mo nga na yung mga unnecessary noise mo di ko ganahan bitaw di ko ganahan mo problema niya unsaon na ako mga kadayers kung lain na ako microphone no basig dili mo makadungog kayo sa akong audio so karon mo check ko sa BPI kung napansak na ba ako ang sweldo atong goyo na ako nga project. So muna siya. At least makabalo mo kung asa na ako ginakuha akong kwarta pampalit. Hi Day, pwede yung video dire? Hindi na mo malain. Padayon Dahil sige kay camera house mo, di mo sugot na videohan mo. Kani Day, pwede maki-inquire ni Day. Basta ikaw mga Day. Yes Day. Juju on the beat. Asa man nani? Kani, asa man to para kang Wilda Sovich dire Day. Asa awakon. Di kayo na problema ko na akong mic bitaw kay murag na siya unnecessary noises. So may pagpapalit na ako bago. Mas maayo na siya. Mas maayo kay mapalit og bago. Hindi na pinaka-latest magyod. Char lang. Pwede na suwayon o di. Pwede na basta ikaw. Ganahan ko ni mo te. Ganahan kay ko ni mo ba. Oh. Mo ni siya mga day, charing. Pabibi kayo ba? So mo ni siya mga day akong gusto nga mic palito no. Kani siya o diba? Tagpila ni Uys. Tagpila ni Uys. Tag 18,000 day? Yes. Wala yun. Basta ikaw. Sabi sig mali ni ako na kuan ba ako na canvas. Lang. Nga naman si kalahian ani sa kuan. Grabe siya mo kuha kuan. Ay gibasik sensitive na kani pati kung ginhawa makuha na diri. Pila ka kung ginhawa makuha na diri no. Hindi na siguro. Grabe naman sa sensitive day. Kasi nasubraan na ba? Mo ni bago karon? Basta man ito 16 no si tawag sa 16. Pro Plus. Micro pala. So kanina Pro Plus. So ang plus lang dyan siya. Ang plus lang yung itong iapas ani no? So kani kung i-cash ni pila man eh. Fixed price. Kanira ang may cash discount. Charing mo na dayon. Yeah. Mo na dayon kay para kani dyan ang kuha no. Mga strategy niyo din no? Ang mga marketing strategy na to dire palihog lang. Nanganvas pud ko diri wide lens mga day no kay nakapansin mo nga murag duol kay kung naong sa video. No, gusto po siguro kung maklaro po siguro ni ba? Nganvas ana ni. 15,000 ni no. 50 na yun. Basta ikaw na ikaw may discount. Wala dayon. Just 10%. Ganahan ko ninyo diri no mga breezy kayo mo. Breezy kayo. Guwapa kayo mga kual diri sa Henry's mga day. Pak. Guwapa kayo mga sa Henry's. Ay. Ato is wayon ni no. Mga di paminaw akong audio diri ha. Paminaw akong audio ato ikumpara ani. Karing tag 18,000 palihog oy. Saro di. Grabe naman gini. Ay murag. Sige, 10-year warranty, integrated drive. So, battery ni. Kasi battery ani. 9 volts. May sample na picture na eh. Kasi mangita to sa Walis Pilipinas na eh. Nasa sa True Value. Ha? True Value. True value na dyan ako ito. Skalay siya bang nyawa. Kasi itsura na dahil ka mo nag-circle na gamay. Oh, rectangle. Kanya ka ni, nag-battery po ni. Alam mga Zaino, mapadyo kita sa mga cash discount. Ako sang kay kayo. Wala ka kadundo kasi nag-ibutang. Ay, dili organized ang mga kuan ng Henry's. Dili sila organized. Kanina na Okay ka ni. Mo ni siya. Dala na. So, bali yun sa man, mo siya Ang battery chargeable na lang niya. eh. Oh. Ay, chargeable ni. Chargeable. So dili ko palit ng battery. Grabe sa mga decision making. Ito wala lang jud kun hapit diri day. Chargeable gid siya day na kani oh. Kani chargeable siya. So
sa ato ni sawayan no. Kani mga day. Mahal kayo ning nay plus. Kanya kaning walay plus. Okay ra siya, kiri ra. Pero gusto ko nga nay plus. Kung gasto naman ang gali. Mo jud ako mo to. Kung mo gasto naman lang gali ko. To the highest. Gusto na eh. Ito na mga, no? Atong ko ano, no? Pakikuan diri ha, akong audio diri, pakikumpara ning audio diri o kani. No, tanaw na to. So karon mga day, ako nagigamit ang Mic Pro Plus, no? So pasikati lang jud ko sa audio na ako eh, kung mas nindot akong tingog diri. No, alright. Mic test 1 2 3, mic test. Charing. Karon mga day, nagamit ko sa wide lens, no? So naklaro na gid silang tanan. In fairness, naklaro na gid silang tanan. Di pare gani habit ang work ID picture. Pero atay di pa na ako ni ma-afford. Eh wala naman jud ko. Wala jud ko kanon day. Papaliton ko ni. Less than percent yapon na. So pila naman tayo ni Bek? Ako nang Kalkiyo ma'am. 7998. yo nag-sale pa mo. 17 naman nagigapon. Grabe no. Hello day, makagwapa ni day. Inanay ko ganahan. Inanay ko ganahan day. Sa view ma'am. Bila 50998. Inanay ko ganahan. Less than percent. Kani? 399 na lang day. 14 na lang siya, no? Sige pa, day. Pugsa pa ko, day. Pugsa ko ba? Pugsa pa ko ninyo, be. Nagpila magili siya. Regular price. 15. Ganahan, di ko niya, day. Bila itong plus, 17? 17,399. Plus, latang na. 14. If ever kung palito na ako ni nga lens mga day, no? Kaning makagwapa nga lens. If ever palito na ako ni, akong gasto din sa Hendrix, no? Kay 30 mil. Kapaypay na dyan ko, day. Kapaypay na dyan ko sa 30 mil. Day, uy. Pindot magipod kayo siya. Sabi niya, makagwapa siya, uy. Udawat mo diri ko ano. BPI. Pindot kayo, maklaro ang tanan bitaw. Ikapoy, kabalo mo iko mga day. Ikapoy nagin mo nang akong naong rin yung makitaan. Ako, ikapoy gid pud gid ko. So sige, mag-withdraw sa ako eh, atay. Thanks, day. Thank you. Marupok kay ko diri no. Balik-bal. Bye, day. So mga day, napalit jud siya nako mga day no. Ang duha jud ako napalit niya. Muna ingon nga grabe jud kay ko ka marupok. Okay mga day, nakauli na jud ko no. Time check 8:40 PM. So in fairness, ganahan na jud ko no sa ako mga napalit. Ako mong pa tan-awon sa ako mga napalit no. Gikan siya sa Henry's camera sa Ayals. Alright. So, mo ni siya akong mic sa una. Mo ni siya akong mic sa una, which is ako siyang naguba na. As you can see, bugkot na naghawid niya Zay. Bugkot na gina. Alright, bugkot na siya no. Kay na guba na akong plastic. Yung mo di kay ko ganahan na niya kay ngani nang itsura niya. Nalagi unnecessary noise. Katong pag-record gali na ako sa Malibu Nights na akong analysis video, which wala pa na ako siya na-upload, no? Sorry. Sorry lang ta, no? Pero palpa kay siya kay banha di kayo ang audio bitaw nga. Ako pag siyang gipa-edit kang revert para lang i-clean ang noise sa background. Ambot lang ani no, pero nagpa-on kog aircon. Ambot lang kung makadungog ba mo sa aircon. Wata kay ba, mahal ba kay ni basig lihog lang oy. Ayaw lang jud. Palihog lang. So muna siya, muna kong old mic. Naman sa gid ko yung mic pud nga taas og wire, which is itong bigger version ani. Pero murag hapon nani mga unnecessary noises. Nya di naman jud ko ganahan ipaayo kay ako rin mahasol. Gets mo na. Ang lens nga ako napalit kay kaning 10 to 18 mm. Ako na siyang napalit for 14,000. Okay. Mga breezy man tong taga Henry day. Ana sila nga nag-discount basta ka ikaw. Samba diha ka balo lang yung mga marupok kay ko dito. Kada adto jud nako mga day bitaw kay. Grabe jud ana gid. Ana jud dito kay chika minute. Alright, chika minute sa tana. Alright. Ang kwarta pud nga akong gigamit ay ganiha ani para ani. Kaya akong sweldo na siya sa Goyo na ako nga project no, as you can recall nga grabe na akong promote atong Goyo no, para ma-update lang pud mo kung unsa nga kwarta akong gigamit pampalit ani. So muna siya ko sweldo ana good. So muna siya ang main reason nga nung wala ko'y savings nga pagkatao. Kay igaw sa sweldo pak. Ana dayon. Oy, mura unsa di ay. Oy, mura ko wala sa hawla.
Mga po nang rason nga hindi ko ganan magawasan ng balaya. Kaya di siya ko mapugnan, oy. Di siya ko mapugnan. Kabalo na gid sila Raybert, ana, tanan sila Steffi. Kabalo gid sila ana, gid nga. Mura di ko animal. Alam na kung future, mapobre di ko na. Tanawa, oh. Di ba? Maklaro ng iro. Magasto lang gid siya tag 14,000 para maklarong iro skit background. Yeah. Tuti! Ay, ko cute mo sa baby, noy. So, back sa Chika Minute. So, akong sunod nga, duha ra akong napalit, no? Tag 30,000 na silang duha. So, first time gid po ko nag-haul, no? Sa akong mga napalit. So, in fairness, updated na mo sa all. So, kanya ako napalit yung Video Mic Pro Plus. Muna na siyang latest sa Rode nga mic. Kay, katong ganihay, bitaw katong marabag na Video Mic Pro. Pro lang siya, walay plus. So, actually, kung mo gasto naman lang gali ka, dapat lubusin mo na, di ba? So, dito na to sa latest. Kalimot mo dahil kong ingon sa inyo mga day, bitaw nga last week. Di man ko hilig mag-video-video sa akong mga napalit, haul. So, actually, last week, nakapalit gid ko GoPro. Okay, as you can recall, nakawat ba akong GoPro. So, nakapalit ko GoPro. Ang nga dito kay GoPro 6. So, ang akong gipalit kay ang GoPro 7. Kay, ang motto lagi sa inyo ang ante, kung mo gasto na gali ka, lubusin mo na, no? Dito na sa latest. So, kani siya ang GoPro 7 Black. So, karon nung akong buhaton, ani nga gabi una, mukaon ko, o niya, mulakaw ko. Ako lang siya yung lubos-luboson ng adlaw, kay nakagawas naman siya kus balay. So, may pagmugawas na lang pod ko. Karon gabi igor ako mag-chill. Chill night lang ni. Dili magpinatyanay og tagay. Chill night lang ni. Dili magpinatyan na yung tagay. Suka na ba? Pasikati mo. Kabalo ka para musuka ka? Ako ibutang ako ang finger sa imong sulod sa imong baba. Sige na. Sige, seryoso. Ako ibutang be. Yun na, ako ibutang. Bullshit ka mo. Nakibaw eh. Wala kipag-ilos eh. Malubot. Tomorrow. So, ingani gid ang ako ang kinabuhi gid basta magtagay ko gabi ingani gid ang ako ang buntag hangover unya suka lang gid ta. So sa ako mga kadayos nga mga bata ayaw na lang gid mo og suway oy. Ayaw na lang gid magsuludan ni no. Lipay lagi. Pero you have to face the consequences magipagpahuman. No? Sabot ang gibati oy. Last night nakauli ko ana 5 AM. Ay, kabalo ka ang nakabog tik-tik pag yun, okay. Duha rami nagtagay. Ang friend nga si Aya nya. Isa ra bitaw gid kakuan. Tando ay among nahurot. Mora na. Yan nga matay na dai mi. Weak shit kayo eh. Weak shit gid kayo no. Dili mo nga ni sa una. Siko nga ni sa una. Wala pila ka impede. Pila ra impede ha oy. Banggaon ko na tanan. Palihog lang. Pero karon nga pag shit na mga ko. No? Basta makatiguang-tiguang na no. Kay shit na gid kayo. Wala ka mga bata diha oy. Paano lang yun? Laban lang kitang tanan. Sama, masuka ko di. Sabot sa gibati. Masuka ko di. Ano man? Di ko matyaw. Ah! Now and then I get a little too drunk, say a little too much. I do. I get a bit. I'm trying so hard not to give a fuck, but I pay $1 million to think about anybody else but you. No more waking up in your room. Okay na. Tak ko, be. So, karon mga day, we're applying the Vicks
Vicks siya. We're applying the Vicks Vapor Rub, alright? Para nindot ang atong pamati. Yes, we're applying the Vicks. Kaya ato po na siyang i-apply sa itong ilong mga day. Okay, para di ta malipong. Kabalo ka, nagmakay na hinoon ko, no? Anong nagkagay ko gabi kay wala hinoon ko sa mood mag-edit. No, mood mag-edit day. Gusto ko magsuka. On diya para laptop. Alright. Reset! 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 Sakti. Kabalo ko, no? Digin mo mutuan ni, oy. Digin mo mutuan, no? Pero, feel man dyan ako, no? Kotang-kota na kay ko aning mga tagay, oy. Kotang-kota na gid ko, marabag. Uma naman, oy. Kapoy naman ko. Kapoy na ko. Sorry sa akong mga friends, no? Pero, feel lang mo undang na gid ko. What's the point of drinking? Wala naman po yung room for improvement sa ako. Grabe naman kayo kaana sa una niya. Iubos lang mong kalit. No? So, sorry kayo. Feel na ako kayo. Muundang na bitaw ko. Wala akong sabot. Wala akong sabot sa may bati. Sabot sa mga hangover. Akong sabot. Nahasol ko. Wala. Nahasol ko. Wala. Ano? Is you drunk? Is you had enough? Yeah, oh. Are you here? Sorry ko, boy. Makahaba nila, boy. Ha? Tawagan ako yung daddy ni mo eh. Ha? Ha? Pulsar no. Oh, latom lang ako. Gikuan man ako siya noon ang Gatorade tapos pakauna og lugaw isukar man pud niya. Pulsar gali ni. So, yung mga day, no? Yung mga day. Nahuwasan na yun yung auntie, no? Time check, 12:52 na. So, karon kaning animal. Nga akong kauban. Grabe niyang pugos o painom ko ang mga unnecessary nga mga tambal. Alam ka, pulo sa tambal, lagi mo rin ng tanawon, uy. Dili tayo ganahan. Iluod kayo siya mga day. Luod kayo ni. Luod kayo ni, no? Anya. Ano sa pa man? Wala ko na-orient ay nga. Pwede na siya kayo hampas pagka-nurse eh. IT man ka no? Yeah, oy. Pasalamat siya ka na ako, uy. O, lagi. Uy, musop-sop si musop ka. Oh, sige, sup-sup sa suka. Uy, mataginod si musop ka, uy. Grabe dyan akong suka, oy. Update lang yun. Grabe. Duha ka garbage bag. Nga na siya kadaghan. Yeah. Salamat kang chamay. Yes, Ihang gisup-sup akong suka. Musop ka na pwede. Musop ka na. Ako pa nagtirahon din na. Im na lagi na. Pero feel na ko, no? Kaya basig mamatay na lagi. Okay, wala lagi ko ikaon. Ako nang Grabe lagi kayo siya ka-familiar mga ngalan. Boss, hindi mo na natumar before. No? Tungutan na daw. Kailan mo siya ni mo. Familiar lagi ka. So, karon mga day, akong imnon kay kaning omeprazole. O, kabaw nga, no? Pero, sige. Pero feel ito ginako mga day na nakuan me. Kasi nga na poison. Food poison. Na food poison me. Oh. Natripay kay, kami man duha sa akong kauban, kami man duha ang naingani. So, murabag, coincidence kayo, you know, sa goals kita. Anak good. So, mo to. Analysis na ako. Ano man na, okay na ni. Pwede na tayo mga matay. Okay na ni.
Kompleto na imong Gatorade ha. Kompleto flavor na pa'y blue. Kita siya na ulian. Laban na niya ako lugaw ng way ayo. Wapo na ko ayo. Okay po siya nalipay ni mo. It's a tie. Niya na ko mga day ba ganiha nga. Wala dyan ko na yung ganyog kauna niya akong lugaw. Ana din siya nga. Wala po daw siya na ang lugaw. Puro na yung ganyan ako. Sa tay. Laban ang tanan eh. Ayun sa dika. O, gisukaran ako na eh. Uy, nilibang. Di, nag-search ako sa Google lagi nga. Dapat lagi ko hinahinayon ni magtulo ng mga pagkaon. Hinahin tulo. Slow motion ba? Ah, grabe sad ka. So, isa ka oras. Magkabalo ka ang akong ikaw ganyan na pa siya diri. Wala pa lang siya itulog. Tapos siya diri. Tapos siya diri. So karon mga day naka-recover na ko sa akong sakit. Inya ang ganap karon kay si Tuti, akong iro nga baby love. Sige siya suka, anya mura na siya gipatol.